sayop din ang akong formula nga isigi guwali kanang moingon ko unsay atong ihatag nga dili na ta mangayog bayad or unsay atong ipanghatag or unsay atong gibiyaan tungod og alang sa Ginoo basla niya gatusan kapilo. Ang tinuod di ay labaw sa usa ka gatos kapilo. Mao din ay sakto. So ibaw sa Ginoo nato more than 100 times. Mutuo mo dili. Hinayag tingog. Mutuo dili. Very good children. Nya ang tanan ro ninyong kwarta ihog ninyo sa kolekta dili. Ihog dili. Awa na hilom na. Nituo man ka. Sa to pa dili kita managana paghatag. Why limit ang paghatag? Hutdon gid natog hatag. Di ba? Kay biyaan gud ang tanan, matod pa ni Jesus, biyai ang tanan. Nya ayaw kabalaka kung imo nang biyaan ang tanan, total ibalik man na niya, sobra pa sa gatusan kapilo. Una nga kanang, moingon bitaw ko, nga wa gitaong manggihatagon, nga nagkalisod-lisod. Pangita mo taong manggihatagon, nga nagkalisod-lisod. Naari ay. Ha? Wa gyud. Unsa may ilhanan sa tao nga naglisod, daghag problema, magsigig pangutkots o magngislo ang naong, bugat ang bation, magsigig kabalaka, magsigig karatol. Mao nay mga tao nga nagkalisod-lisod. Naidaghan kayo nga dagko kay balay, na ay millions, na ay billions, na ay nindot kayong sakyanan, pero nagkalisod-lisod. Muna gitawag nila nga hamugaway nga nagkalisod. Daghang hamugaway nga nagkalisod. Pero daghan sa mga tao nga pobre apan haruhay. Di ba? Kasabot mo ana. Gilinga imong tupad ing na nagkalisod karon. Nagkalisod ka? Nagkalisod. Nganong nagkalisod man, di man manghatag, di man kamaong mo give up. Give up everything and you can experience more than 100-fold blessings from God. Ug mo na'y gisulti ni Kristo, ang dato, kinsa man ning dato, kana bang dili gyud ka give up sa iyang mga kalibutanong mga bahandi, tao o kwarta, di gyud siya ka give up, sige siya kupot. Matud pa ni Kristo, lisod kaayo anang maong dato pagsud sa gingharias langit, masayon pas kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sunan gana na man ay uban ingon mga apply tag trabaho sa sus lisod kay na da sudlo noy muratag nilusot sa lungag sa dagom. Ana niya unsa may pasabot ani ni Kristo nga kanang tao nga nahigugma sa mga butang ug sa mga tao dinhis kalibutan, labaw sa iyang paghigugmas Ginoo ug sa iyang isig katao, kanang tawhana maglisod og kasinati sa kalipay nga langitnon. Unsa man ang kalipay nga langitnon? Kana bang kalipay nga dili gyud mohupas gikan inig mata nimo hangtod inig katog nimo kanunay kang malipayon. Kinsa dinhi nga malipayon gyud gikan pagmata hangtod pagkatog ta sa ngamot. Sige. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud makayaw-yaw, wa masuko gikan adtong August 1 hangtod karon ta sa kamot. Nang wa gyud masuko. Istorya. Usa na lang kabuk ni Isa pero kadudahan pa. Ngano man kotob ra man diri wa man gyud mo ana.
O, tanawa, nganong nagyaw-yaw man ka, nganong nasuko man ka, kay nawa ng imong kalipay. Nyaningon mo, nga nalipay gid mo gikas pagmata hangtod pagkatog. Nganong nagyaw-yaw man ka, ngang sa tog, natug ka, nagyaw-yaw, gidaman ka na. Nagmata man ka, nagyaw-yaw. Ngano man, ang hinungdan nga nagyaw-yaw ka tungod kay naa kay mga giangkon nga imo, unya murag gihulga nga kuhaon gikan nimo, butang, tao o authority. Kana bang dili nakatahuron or kuhaan ka sa imong kwarta, kuhaan ka sa imong minahal, masuko dayon. Nya ang resulta aning mga tao nga mga hangol kayog dungog, mga hangol kay kwarta, mga hangol kayog kaning mga possessions, magpakaginoo na sila. Sila'y magbuot. Ang ilang pagbuot mo'y matuman. Mao na nga niingon ang Ginoo diri sa unang pagbasa pinaagi ni Propeta Ezekiel ngadto sa Tiro. Kaning Tiro murag Lebanon man siguro na, Lebanon karon. Ang iyang gisulti, nagpakadiyos ka, garboso na kay kastanan, tungod kay bright kay kastanan, murag nahibaw-an nimo ang tanang butang, unya negosyante kay ka, misamot kadako ang imong kwarta, tanawa unya, ipasulong tikag mga kaaway nga bangis kayo, tanaw natog makaingon pa baka nga ako Dios kung nag-atubang nakas espada sa imong kaaway. Patyon ka murag iro. Ana. Sige, lingay mong tupad. Yung nasugot ka, maggubat ang Pilipinas o China. Yung nasugot ka, maggubat ang Pilipinas o China. Makigubat kita. Ha? Atong kontra, China. Sugot mo? Hindi. Risgado kita magsige ingong gubat tungod lang anang dagat na. Naingon diri sa unang pagbasa, ilubong ka dihas dagat. Siging ilog anang dagat. Ilog anang dagat. Mura rabag kinsay gahimos dagat. Kinsa may gahimos dagat? Pilipinas o China? Oh, kay bawa mo din mo ang Ginoo. Kinsay gailog ros dagat? Pilipinas o China? Unya dili mo'y gahimo. Kinsay gahimo anang imong bana? Ikaw o ang iyang kabit? Ha? Kinsay gahimos imong bana ba? Ikaw o ang iyang kabit? Ang Ginoo. Nya kinsa mo ro'y gailog sa bana? Ikaw. Ikaw o ang iyang kabit. Ayaw pakig-ilog. Oy, ka na mga hinimos Ginoo. Biyai na. Biyai ba? Total hinimo man as Ginoo. I-give up. Kadto lang imo, mao'y imo. Nya unsa may atong hinimo be? Unsay gihimo nato? Kanang ato gid ba? Kanang dili gikas Ginoo. Naa di ay. Naa. Unsa man? Sala. Kitay gahimog sala. Nya ganahan ka magsigig kupot anang sala o dili? Dili. Ipag-give up mangis Ginoo ang iyang hinimo. Labaw na ng sala. I-give up ng sala. O, di ba? Mao na, give up everything. Munang niingon si San Pedro diri, kami Lord, unsa may among mapaabot, amo manggibiyaan ang tanan, ang sala, hasta ang among pamilya, hasta among balay, hasta among mga katungdanan, hasta ang among mga minahal, among gibiyaan, ang among mga pangita, gibiyaan na mo tanan, unsa may among mapaabot. Ingon dayo si Jesus, iniglingkod nako dito sa langit, kamo sad duna na sad mo'y mga trono nga inyong lingkuran, ug magmando sad mo sa mga nasod. Duna dahi gyapoy nasod didto. No, naagyapon tay mga leaders ug ang mga apostoles maoy mga cabinet members ni Jesus. Mga cabinet ba?
Pero kita sa kunong mga nagtrabaho kuyog ni Hesus nga mituo niya dinhis kalibutan, mulingkod sa ta sa trono dito sa langit. Kay ang trono kuno sa langit, bisag kinsa dito makahimo paglingkod. Hasta ang trono ni Hesus makahimo ta paglingkod. Ngano man tungod kay kita mahimo mang anak sa Dios. Manununod kuyog ni Kristo. Apil na ang tanan. Munang ningon si Kristo, haron ang tanan nga akoa nagikan nimo amahan, ako sang ikahatag nila. Ana, gusto ni Hesus nga ang iyang yung tanan nga naa niya, iya sang ihatag nato kun mosunod ta niya. Kisayunan kag ang naas Ginoo iyang ihatag nato, kapila ang atong mga grasyang nadawat karon. Ibutang lang nato kalipay. Kung ang kalipay sa Ginoo ihatag niya nato, mapuno ka tas kalipay o kuwangan? Ha? Ang kalipay bas Ginoo ba yang ihatag nato, mapuno tas kalipay o makuwangan? Purting punua, kagamay raning atong kasing-kasing, punon ra nas Ginoo. Pero ang kalipay sa imong asawa, ihatag niya nimo isip bana, mapuno ka kas kalipay. Or bana, ang kalipay sa bana, ihatag ngadto sa asawa, mapuno ka ang asawa sa kalipay. Ha? Dili oy. Ngano man, gamay ra kayo ng kalipay nga ikahatag sa asawa o sa bana o sa atong isig katao ba. Example, lipay kayo imong bana nga mosuyop, lipay kay siya na, malipay ka asawa ng imong bana ni suyop. Ha? Kusga, nganong di man ka malipay nga nalipay man imong bana? Oh, nakita na ninyo ha, hasta ang kalipay ganis bana dili makalipay sa asawa all the time. Kung ang asawa kuan kayo, materialistic kayo, sigig pamalit, siging paparlor, ana, malipay ang bana. Ha? Tubag mga bana. Di malipay oy. Ludon. Pero kalipay na sa asawa. Kada simana palit yung bagong bag, bagong sandal, bagong snina, ana, shopping yun, shopping to the max. Siging paparlor, ilis-ilis lang ang pilok, ilis-ilis ang kilay, ilis-ilis ang buhok. Ana, oy, madugay ang bana, maglagot yun. Sa ato pa, doon na tayo mga kalipay nga dili makalipay sa ato kunuhayng gihigugma. Muna nga ningon si San Bernardo, kining atong gisaulog karon, usa sa iyang mga gipangtudlo aron ta malinawon og magkahiusa ang pagpuyo subay sa gugma. Ang gugma kuno matud pa ni San Bernardo, enough in itself. Mao na nga ang tao kunong nahigugma puno sa kalipay. Gugma ba? Nya ang gugma nga tinuod imo ginang ibalik ngadto sa tinubdan sa gugma. Nya kun ibalik na gay nimo ang paghigugma ngadto sa source of love, imong ibalik ang imong ihatag ang imong nadawat nga gugma ngadto sa tuburan sa maong gugma, musamot kunog bulog ang gugma. Muna nga ang taong gasigig higugma kanunay malipayon. Muna naingon si Kristo, ang kinadak-ang sugo nako mao ang paghigugma. Unya kay wa man gilain nga best expression of love kana man gyung paghatag. Hatag yun ba? That is the only way to show nga nahigugma ka, muhatag. Sige, kinsa ninyo dinhi ang nahigugma sa simbahan, taas ang kamot. Ang di mo isa, nahigugma sa impyerno. Very good. Daghan kayong ni isa. Nya,
kinsa ninyo dinhi ang mopalit og slot karong adlaw? Tasa kamot. Wa na, hipos na. Ingon di ayaw na padero hindi na tagpalitan na. Oh, nawa. Unsa na sa imong ginuno? Ang ako niyang palitonon, ang akong palitonon. Mo nang iningon sa si San Bernardo, kung ang gugma gamito na nimo para sa imong kaugalingon, mawagtang ang maong gugma. Kay dili man ka maoy source sa gugma. Mo na ang love of self is the worst evil. Kana bang selfishness, self-centeredness, the worst evil. Makaguba pag yun nga sa ubang mga tao. Kung ang asawa selfish kaayo, hastang bana maguba. Guba sa diyang kaugalingon. Kung ang pare selfish kaayo, maguba yun ng parokya. Kung ang kapitan sa barangay selfish kaayo, maguba gid ng barangay. Kung ang mayor sa usa ka lungsod or siyudad selfish kaayo, maguba gid ng lungsura o siyudara. Kung ang presidente sa usa ka nasod selfish kaayo, maguba gid ng nasura apil ng mga katawhan. Gikatapos ang lingi sa imong tupad. Lingi ingna sugod karon ingna kusgabay na sugod karon dili gyud ti kagubon. Sa ato pa ikaw karon magsige na kaghatag anang imong tupad aron di siya maguba. Kay magsige kag atiman sa imong kaugalingon hasta nang imong tupad maguba. Tanawan ng gasigir og padagko sa ilang balay, siging padagko sa balay, gikural na nilag maayog konkreto ilang balay, tanawa ilang mga silingan, gilunupan na kay wa na agianan ang tubig iniguan, tagahawak ng tubig nangaguba ng silingan. Tanawa karon ang ato mga dagko kay mga subdivisions, gipangkural ang dagko kayong area, wa nay kalutsan ang tubig, asa padong ang tubig adto padong sa mga silingan nga way kural, gilana gisanapan nas tubig. Bisan pag naay mga flood controls kuno, lunop to the max lang yapon tungod na sa paghigugma nimo anang imong kaugalingong Pinoyanan nga wa kay pagpakabana sa imong silingan. Di ba? Selfishness. Tanawa ang Ukraine nga nahimo sang self-righteous ug ang Russia nahimo sang self-righteous, guba na kaayo ang ilang relasyon, guba pang ilang mga nasod. Tanawa ang Israel ug ang Hamas nga mga self-righteous kaayo, gusto yung tumanon ilang gusto, nangaguba na karon ang ilang mga gipangpuy-an labi na dito sa Gaza. Guba. Mga asawa nga selfish kayo, guba ginang inyong relasyon sa inyong bana. Mga bana selfish kayo, guba ginang relasyon sa inyong asawa. Mga anak, sige nalag tanaw anang computer o cellphone, guba ginang inyong relasyon sa inyong ginikanan. Mga ginikanan self-righteous kayo, imposing kay mga anak, abot yung panahon mahimo na ninyong kaaway ang inyong mga anak. Guba gina. Di ba? Haron dili maguba ang atong relasyon sa simbahan, pamalit mog slots. Ora gina. Ang mopalit tindog.